Asa maron akong anak nga kinakusgan eh. Wapor ba kayo ito? Tiliwata sa mahan eh. Itaning. Di tagwapo eh. Itong anak yung taon mura taong ginumot sa agta. Ita. Asa maron? Nagsuruy-suruy na si siguro ron. Naaara man ay kadiha di ay. Ito. Sige, magkatuganina na kung pangita. Paglungag ito. Hindi mo tapulanan, bataa ka. Sige na kagato. Inako na yung tiyan. Kung saman? Sige, pumukaw eh. Kita ka nang natulong ka. Sige, pumukaw. Hilas pinin mo, manganap ng tiyan. Otro pa na ba ka? May tiyan mo ay. Mura gigiling butiti. Sus, ning bataa. Wagi igabaws. May bawaan pa sa gamay pa, may pagi wilik ka. Grabe na mong sukul da. Bangon niya. Lungag ito. Ay kung ginanaa ha. Ay kamino siguro ka na ko eh. Ita ning amahan na eh. Kita siyang natulog ta. Kaunin ta. Mahinga na ito di mao. Ingon ta dakong tiyan niya itong bawsan masuko. Unsa ni siya eh. Karoon na kita amahan na ka. Magkabawas sa gikon mo. Imo ikong nagitong da. Ito siguro di kasuklan eh. Nainawang ni mo. Naginuton na ba kayo? Mga gining bagtaks lamok. Unsa na yung nabati? Ha? Unsay bagtakos lamok? Pagtarong ha? Grabe na gini mo sukula. Bawaan pa eh. May pagi. Kuan di ka. Kaos to. Grabe hinas binuhingan kayo mo bagtaks lamok. Ya. Puwerte na ba mong liwatan ako? Utro pang naginuton. Tarong di ha? Sige, dikra mo. Harap di ka palitag bugas. Lungag ito. Unsa may lungagon ako? Wak may bugas? Unsa sa si Papa, oy? Sige, kuan na to. Sige, ingon lungag. Lima na, way bugas. Saan tuon ako dali? Puya ni niya, oy. Utro ba siya? Kapulan na ba kayo? Wak magibugas dito, oh. Hindi ako ina, ako sa'y pangitaw bugasan ni Ron. Pa, wak may bugas ito. Usa may lungagon ako. Musa po ka, oy. Sige, mamukaw, lami na kayo kong gato. Mamukaw, kaya lungagon ko. Maniman di, way bugas. Klaro na mo, oy. Sige nga ni kong tapulan. Utro pa ka. Kaya way bugas sa balay, way bugas sa diri. Ngayon sa'y tawag anak, gihanday ka di ay. Gigugag. Nga ay bugas di ay? Oh, nahala. Pagpraktis, ubong dito nga, way bugas-bugas. Oo na ipakaon sa taong tapulan. Sige lang katog. Pagpraktis ito. Hilas ba mo? Ingon pa ka nga, wako'y trabaho. Wako'y ikahatag yung bugas. Madagko pa ka na yung lawas kung ako'y pagkawan ninyo. Wala mo ipakawan. Bimaha ni, uy. Kung saan ang paglungagan ng way bugas-bugas? Palungagan mo na ko niya way bugas-bugas. Saan ang paglungagan way bugas-bugas, ha? Ako itong balikon si Papa kaya akong pangutanon. Basig kibaw siya nga lungag way bugas-bugas. Basig nahimo na niya ba? Anong iyam ko palungag kung way bugas-bugas uno. Ako matuon kaya akong pangutanon. Pa, kung saan ang paglungag? Tulu'i ko na ko. Kung saan paglungag ni way bugas-bugas? Imong palungag kung way bugas-bugas. Tulu'i ko na ko. Naglibog ko. Saan ang paglungag ng way bugas-bugas? Maunay trabaho sa
mga tapulan, kanang maglungag, way bugas-bugas. Ikaw, kita pulan mo kita, maglungag ito, way bugas-bugas. Okay, madara na imong tugtugan, maglungag ka, way bugas-bugas.